Maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So igsoon padayon no sab kita nga magbasa sa pulong sa Dios. So atong nahinumduman nga kagahapon atong nahuman ang libro sa maghuhukom. Og karon naa nata sa libro sa kinabuhi ni Ruth, no? Kinsa may naka-remember diri sa kinabuhi ni Ruth, sa istorya niya, no? Siguro na nakadungog, no? Pero sa makausap pa igsoon ako yung auhag no nga balik-balikan yun nato og basa ang pulong sa Ginoo kay every time nga mobasa ta sa pulong sa Dios, even if na memorize na nato na naagyo revelation nga lahi ihatag sa Ginoo, depende sa imong sitwasyon, no? Nga ang pulong sa Ginoo makig-istorya gyud sa imuha ba, makig-istorya gyud sa tuwa. So dayogi ko igsoon, no? Kung nakay Biblia, giauhag ta karon nga mulingkod og mobasa sa imong pulong sa imong Biblia uban nako. Kay salamat kaayo. No? So, before ta magsugod, magampo ta. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon, og mahimayaon na mong Diyos. Salamat kay Lord. Gamhanan ka, matinud-anon ka nga Diyos. Mahigugmaon ka nga Diyos. Og mapinasayloon ka nga Diyos. Salamat kay Lord, nga imong kaming ginaawhag kanunay, nga mobalik sa imong pulong o God. Kaya ang imong pulong mao mong kalanon sa matag adlaw Ginoo. Tungod kay ang imong pulong mao ang suga, Lord. Ang suga namo, O God. Ingon sa Psalms 119 verse 105, God, your word is the lamp to our feet and the light unto our path. So Lord, nanginahanglan kami sa imong pulong aron maggiya ka namo sa matag lakang sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. And Lord, niining takna ikaw Ginoo mong ginaawhag nga mamuhat Lord sa matag usa namo kasing-kasing. Labi na katong manan-aw ani nga video Lord, I pray nga ikaw makig-istorya kanila O God sa imong pinasahi nga pamaagi Ginoo. Uban ang ilang tibok pamilya O God. I pray nga ikaw magatagbo silang mga panginahanglan. I pray nga imo silang tagbuon Lord kung asa sila karon. I pray Ginoo nga imo silang lipayon Ginoo kung aduna sila sa kaguol. And I pray nga ikaw ang Dios may magahupay sa ilahang kasing-kasing, O God. Lord, salamat nga ang imong kalinaw, ilang maangkon karon O Dios. And salamat, Lord, nga ikaw magasupply sa ilang tanang mga panginahanglan. Thank you kay Lord. Holy Spirit, ikaw mong ginaawhag, nga may mamuhat gayud sa mong kasing-kasing. Na kung ginaampo, Lord, nga imong kalinaw, Ginoo, nga walay sama, maoy magpabilin sa among matag usa kasing-kasing, og hunahuna, O God. Lord, thank you kaayo nining imong gihatag ka namo nga kahigayunan. O Lord, I pray nga ikaw padayon magapadayag sa imong pulong nganhi ka namo O God. Lord, thank you kaayo. Ikaw mong welcome karon pinagi sa ngalan ni Jesus. Dihugi kami Lord, samtang kami magabasa o magapaminaw sa imong pulong. In Jesus mighty name I pray. Amen and amen. Okay, so igsoon nanak kita sa libro sa Ruth, no? Okay, so kung basahon ang iyang pasiuna, kay na siya gamay nga pasiuna, diri unya atong padayon no, kay 4th chapter lang ata ni, 4th chapter. Yeah, 4th chapter lang ang Ruth, no? So kung kaya nato karon sa oras ato ang tiwason, no, kay nindot nang makumpleto, no, ang istorya nga atong paminawon. So, kung atong sugdan, kay niingon diri ang malinawon nga sugilanon ni Ruth gipahiluna diha sa masamok nga panahon sa basahon sa mga maghuhukom. Si Ruth usa ka babaye nga taga Moab nga naminyo ngadto sa usa ka Israelita. Sa pagkamatay sa maong Israelita, gipakita ni Ruth ang iyang talagsaong pagtamod o pagmahal ngadto sa iyang ugangang babaye nga Israelita ug ang iyang dakong paghigugma sa Dios sa Israel. Sa katapusan, naminyo siya pag-usab sa usa ka tawo nga kadugo sa iyang unang bana ug pinaagi sa maong kaminyoon si Ruth na himong inahan sa apuhan ni David nga labing bantugang hari sa Israel. Ang mga sugilanon sa mga maghuhukom nagpakita sa mga katalagman nga nahitabo sa diha nga ang katawhan sa Dios mipalayo kaniya. Ang basahon ni Ruth nagpakita kanato sa panalangin nga miabot sa usa ka tagagawas nga midangop sa Dios sa Israel busa
nahimo nga bahin sa masinugtanon niyang katawhan. Amen, no? Praise God. So ato na summary siya dayon na siya kanang pasiuna, no? Okay, so ato ang basahon ang chapter 1 sa libro sa Ruth. Okay. So giuluhan kinig si Elimelech ug ang iyang panimalay na malhin ngadto sa Moab. Okay. So verse 1, kaniadto sa panahon nga ang mga maghuhukom pa maoy nagmando sa Israel, may gutom nga miabot sa maong nasod. Busa may usa ka tawo nga taga Bethlehem sa Juda nga miadto sa nasod sa Moab uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki aron adto una mopuyo didto. Verse 2, siya mao si Elimelech ug si Naomi ang iyang asawa. Ang ilang duha ka anak nga lalaki mao si Malon ug si Kilion. Taga Efrata sila nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Miadto sila sa Moab ug mipuyo didto. Si Elimelech namatay ug si Naomi na lamang ang nahibilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha naminyo ug mga babay nga taga Moab nga ginganlag Orpha ug Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilang pagpuyo didto, namatay usab si Malon og si Kilion og si Naomi na lang ang nahibilin. Wala nay bana og mga anak. Okay, verse 6. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Milakaw siya uban kanila balik sa Juda. Apan samtang naglakaw sila, si Naomi miingon sa iyang mga umagad, pamauli kamo. Pamauli kamo sa inyo ug tipon kamo sa inyong mga inahan. Hinaot unta nga panalanginan kamo sa Ginoo sama nga kamo maayo kanako ug niadtong mga nangamatay. Verse 9, og itugot unta sa Ginoo nga maminyo kamo pag-usab og makabaton kamog panimalay. Busa mihalok si Naomi kanila og namilit. Apan mihilak sila sa makusog og miingon kaniya, dili kami mo pauli, mukuyog kami kanimo ngadto sa imong katawhan. Verse 11, unya mitubag si Naomi, kinahanglan nga mamauli kamo mga anak. Nganong mukuyog man kamo kanako? Makabaton pa ba akog mga anak aron inyong mabana? Pamauli kamo kay tigulang na ako ug dili na maminyo pag-usab. Apan bisag maminyo pa ako pag-usab karong gabhi una og mga anak og mga lalaki, magpaabot ba kamo nga mudagko sila aron kamo maminyo kanila? Makapugong ba kaninyo sa pagminyo sa lahi or sa lain? Mga anak, nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo. Nasuko kanako ang Ginoo ug naluoy ako pag-ayo kaninyo. So nagtuo si Naomi no nga nasuko ang Ginoo sa iya kay namatay iyang banaw iyang mga anak niya. Wala siya apo. No? Okay, so atong padayonon verse 14. Niining tungura mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orpha mihalok sa iyang ugangan og namilit og mipauli sa iyang katawhan. Apan si Ruth wala gayud mobiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan ug sa iyang Dios. Lakaw kuyog kaniya. Verse 16, apan mitubag si Ruth. Kininindot kayo ang iyang reply sa iyang ugangan. Ingon siya, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka mo paingon, mukuyog gayud ako. Bisag asa ka mo puyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios.
Di ba? Lami kayo, no? Kaya bisan og taga Moab siya, Moabite siya, dili siya Israelites. Moabite siya. Apa nang iyang kasing-kasing, iyahang gi hatag, no? Kang Naomi nga Israelita. Yang gugma, no? Ingon siya, ang imong Dios mahimong akong Dios. So yang gidawat si Jesucristo sa iyang kasing-kasing, no? So, unta ana po datong kasing-kasing, no? Kanang madinawaton ba? Pulong sa Ginoo, say correct man ta sa Ginoo, pero dawaton nato. Sakit man, pero dawaton nato kay paghumanog kuan hapyunon man puta sa Ginoo, no? Gakson ta niya sa iyang lami og matamis nga gugma. So padayonon nato verse 17, bisan asa ka mamatay adto usab ako mamatay og ilubong. Mahiaguman ko unta ang labing makalilisa nga silot sa Ginoo kon tugutan ko ang bisan unsa nga magbulag kanato gawas sa kamatayon. Nakita ni Noemi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya busa wala na siya modugang og sulti. Hallelujah. Lami kay determinado kay siya, no? Determinado kay siya nga mukuyog sa iyang ugangan. Hallelujah. 18. Unya, mipadayan sila paglakaw hangtod nga miabot sila sa Bethlehem. Nangalipay ang tanan sa pag-abot nila ug ang mga babayi miingon, si Naomi ba kini? Mitubag si Naomi, ayaw ako tawga og Naomi kon dili Mara, kay gipaantos ako pag-ayo sa labing gamhanang Dios. Sa paggikan ko din hidaghan ako kabtangan apan wala ako'y nahot nga gipauli sa Ginoo. Busa nganong tawgon man ako malipayon nga gihukman o gipaantos man ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Ingon ni Ana ang paghibalik ni Noemi gikan sa Moab uban sa iyang umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsulod sa ting-ani sa Sibada. Hallelujah. Hallelujah. Okay, so namoy napansin kang kuan Noemi. Makarelate ta usahay, no, di ba? Ingana pud ta usahay, no, nga kung makuan gani ta nagay tay kalisod-lisod murag feeling nato gisilutan tas Ginoo, no? Ingana murag pait na kaayo sa tuwa, murag gibiyaan tas Ginoo. Ana ang ato ang kuan reaction usahay, no? Pariha kang Naomi. So normal na igsuon, no, nga naputeg pagbati nga ana ba murag feeling nato gisulutan tas Ginoo, murag biyaan tas Ginoo sa dihang bation nato ang kapait. Kay even si Noemi iyang gibati na. So nasa Bible gi-mention, no? Kana nagpa sabot nga kung nagbati kag ingana igsuon. Normal na og ma-accept na sa Ginoo, no? Basta motug-an na sa Ginoo nga Lord, ingani akong gibati Ginoo. Nga murag gibiyaan ko nimo kay sakit kayo nganong ingani akong gibati. Dili na siya makasuko sa Ginoo igsoon. Hinuon ganahan ang Ginoo nga maminaw nga kita mo pagawas sa tong gibati nga na kaniya. Kay siya man ang makahupay ra pod, no? Guilty pug ko ana igsoon, nakaagi pug ko ingana sama kang Noemi. Na time nga murag feeling nako gibiyaan ko sa Ginoo. Kay naay mga experience nga murag dili jud siya kanang murag makakuan gyud ka ba nga ngano bitaw kanang ana ba nganong ingani man Lord, no? Asa naman ka Lord, ana nga ma-feeling murag kagibiyaan sa Ginoo pero wala di ay, no? So atong padayonon ang chapter 2 kay atong makita nga wala di sila gibiyaan sa Ginoo, wala pud siya gisilutan sa Ginoo, no? Hinuon hanay sa Ginoo ang tanan. So, padayon na ang chapter 2, igsoon. Balik ko. So, mao kini si Ruth dito sa uma ni Boaz, no? Siguro naka-remember mo ani sa chapter 2, ingon diri. Si Naomi may paryente nga ginganlag Boaz nga dato og tinamod og paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako pag-adto sa kaumahan aron paghagdaw sa mga uhay nga gibilin sa mga manghangani. Maghagdaw ako sa luyo sa tawo nga mutugot kanako niini. Si Naomi mitubag lakaw anak. No, iyan ang gitan-aw si
si Ruth nga anak, no? Kay anak man siya. Asawa man siya sa iyang anak. Okay. So padayon ta sa verse 3. Busa miadto si Ruth sa kaumahan og nanghagdaw sa luyo sa mga mamumuo nga nag-ani sa mga sibada. Nahitabo nga umakadto ni Boaz nga paryente ni Elimelech. Unya miadto si Boaz gikan sa Bethlehem og giingnan niya ang mga mamumuo, ang Ginoo mag-uban kaninyo. Mitubag ang mga mamumuo, panalanginan ka sa Ginoo. Gipangutana ni Boaz ang iyang sulugoon nga kapatas sa mga mamumuo. Kinsa man ka ng batanong babayi. Verse 6. Ang sulugoon nga katapas mitubag. Siya ang dumuduo nga mikuyog kang Naomi sa iyang pagpauli gikan sa Moab. Mihangyo siya pagpanghagdaw ug nanghagdaw siya sukad pa sa buntag ug karon pa siya muhunong aron mopasilong o mupahulay sa makadiyot. Hallelujah. Okay, siguro familiar kaayo mo no kanang paghagdaw. Ako naka-experience ko ana sa una, gamay pa ko. Na ami silingan sa una nga na ay mga maisan. Every time nga magkuan sila mag-harvest, ila haming imbitahon nga paapilon, no? Kung mama ug papa mananggi. Kami nga mga bata, kung paapilon mig pananggi, malipay mi. Pero pag humagpananggi, manghagdaw mi. Kay naapay mga nabilin anang mga puso na nabilin sa mga natumba nga mga mais. Nana, di ay sa Biblia, no? So katong mga manghagdaw diha, shout out, no? No? Ang Ginoo nakakita sa tong mga panginahanglan igsoon. O gina-provide yun na sa Ginoo sa matag adlaw. No? So padayon ta. Even usahay murag lisod kaay ba no? Pero I remember katong time nga nang hagdaw mi. Bata pa man ko ato. Magdagan-dagan mi kay mag-ilugay mis mga puso nga among makit-an. Ipadaghan nay mig pila kabuok amo ang nahagdaw. Pero agsoon sa kinabuhi ni Ruth, lami ang iyang experience, no? Okay, so itong padayon nun, verse 8. Unya, miingon si Boaz kang Ruth. Day, ayaw na pagpanghagdaw sa ubang uma. Dinhilang pangani uban sa akong mga sulugoon nga babayi. Kuyog kanila bisag asa sila mangani. Gipahimangnuan ko na ang akong mga tawo sa dili pagsamok kanimo. Kung uhawon ka, inom sa ilang kinalos nga tubig nga anaa sa mga tadyaw. Wow. What a favor, no? Favor kaayo nga gihatag sa Ginoo. Imong nakita nga ibisan si Ruth nang hagdaw ra, pero ang favor sa Ginoo pa, no? Gihikap sa Ginoo ang kasing-kasing ni Boaz nga tagaan siya favor. Nga ipaayo-ayo siya og treat sa mga tao nga nanghagdaw nanghagdaw sa mga nangani, no? Aron napa siya hagdawon. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Wow, thank you Jesus. Okay, so verse 10. Unya miyukbo si Ruth ug ang iyang nawong midapat sa yuta. Miingon siya kang Boaz, nganong nagtagad og naluoy ka man kanako nga usa man lamang ako kalangyaw. Wow. Si Boaz mitubag, gisuginlan ako sa tanan nga nanghimo mo alang sa imong ugangan sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan o ang imong nasod. Aron pagpuyo kauban sa katawhan nga wala mo hiilhi kaniadto. Wow. Gantihan ka unta sa Ginoo tungod sa imong nahimo. Hinaut unta nga ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga imong gidangpan aron panalipdan ka, magganti kanimo sa hingpit. Amen, no? Wow. Thank you kaayo, Lord.
na declaration si Boaz para kang Ruth, no? Nga usa lang ka dayo. Okay, verse 13. Si Ruth mitubag, maluloyon ka kaayo kanako o gidasig mo ako sa malumo mong sinultihan bisan pagdili ako usa ka sa imong mga sulugoon. 14. Sa pagpangaon nila miingon si Boaz kang Ruth, dali nga ri og pagkuhag pan og ituslob sa bino. Busa milingkod siya uban sa mga mamumuo o gihatag ni Boaz ang sinangag nga sibada ngadto kaniya. Mikaon siya og nabusog og may salin pagani. Sa pag-adto niya aron sa pagpangani giingnan ni Boaz ang iyang mga sulugoon. Tuguti siya sa pagpanigom bisan sa mga binugkos na og ayaw siya badlunga. Kuha ang ubang uhay gikan sa binugkos og ibilin aron iyang pamuniton og ayaw siya kasab-i. Wow, no? Murag ako nakita diri ba ang karakter ni Boaz, murag ang Ginoo ba, no? Gipakita sa Ginoo nga bisan kita langyaw, no? Kita kanang murag ubos kay sa tong tan-aw ba, di ba? Parang Ginoo maghatag perminti na tong favor, basta sunod lang kita sa iya. Hallelujah. May imagine ako ang kuan ni Ruth ba kay nakaagi mangukuan ni sa gamay pa ko. So, munang feel na ko kaayo mo. Gipa-remind ko sa Ginoo unsa to nga mga time ug unsa ang kinabuhi ni Ruth. Hallelujah. Thank you, Lord. Busa si Ruth naghagdaw didto sa kaumahan hangtod sa pagkagabii. Unya gigiok niya ang iyang nahagdaw og nakatigom siyag mga 5 ka gantang. Gidala niya kini og mipauli siya sa lungsod og gipakita niya kini sa iyang ugangan. Okay. Gihatag usab niya ang salin sa iyang gikaon. Si Naomi nangutana kaniya, diin ka man manghagdaw karong adlaw. Kinsang uma ang imong gipanghagdawan. Panalanginan unta sa Dios ang tawo nga mitagad kanimo. Gisultihan ni Ruth si Naomi nga didto siya manghagdaw sa uma ni Boaz. Hallelujah. Mingon kaniya si Naomi, panalanginan unta siya sa Ginoo nga nagtuman kanunay sa iyang mga saad ngadto sa mga buhi og sa mga patay. Og mipadayon siya. Kanang tawhana suod natong paryente og usa sa may katungdanan kanato. Unya si Ruth miingon, gisultihan usab ako niya pagpadayon sa pagpanghagdaw uban sa iyang mga sulugoon hangtod matapos ang ting-ani. Si Naomi miingon kang Ruth, anak, maayo hinuon nga magpabilin ka uban sa iyang mga sulugoon. Tingalig hasulon ka kung manghagdaw ka sa uma sa laing tawo. Busa nang hagdaw si Ruth uban sa mga sulugoon ni Boaz o gitigom niya ang mga uhay hangtod nga nahuman og ani ang sibada og trigo og nagpadayon siya pagpuyo uban sa iyang ugangan. Kay sumao to ang chapter 2 igsoon. Ang lami iyang story, di ba, no? So padayonon nato ang chapter 3. Mao ni giuluhan nga si Boaz naluoy kang Ruth. Okay. Usa ka higayon ni ana miingon si Naomi kang Ruth, anak, pangitaan ko ikaw bana aron makabaton kag panimalay. Hinumdumi nga si Boaz nga agalon sa mga sulugoon nga kauban mo sa trabaho usa sa atong mga paryente. Karong gabi maggiok siya sa sibada. Busa kaligo, pagpahumot og isulob ang imong labing maanindot nga sanina.
Unya adtua siya sa dapit diin siya magiok apan ayaw siya pahibalua nga adtua kadidto. Hangtod nga mahuman siya pagkaon ug pag-inom. Bantayi kun asa siya muhigda, unya adtua siya og walisa ang habol og higda sa iyang tiilan. Unya sultihan kaniya sa imong buhaton. 5. Mitubag si Ruth, buhaton ko ang tanan nga imong giingon. So obedient kaayo siya, no? Okay, verse 6. Busa miadto si Ruth sa giukanan og gibuhat niya ang tanan nga giingon kaniya sa iyang ugangan. Sa dihang nakahuman na si Boaz sa pagkaon og pag-inom og nagmalipayon, mihigda siya aron pagtulog tupad sa tinapok nga sibada. Mihilom pagduol si Ruth og giwalis niya ang buhabol og mihigda sa tiilan ni Boaz. Sa pagkatungang gabii, nahigmata si Boaz og sa pagkakilid niya nahibulong kaayo siya nga diha na may babay nga naghigda sa iyang tiilan. Kinsa ka man, nangutana siya. Ang imong sulugoon nga si Ruth, kay ikaw suod man na akong paryente ug katungdanan man nimo ang pag-atiman kanako. Pangasawaa ako, mitubag si Ruth. Siya miawhag, no? Nga pangasawaon siya. Verse 10. Panalanginan ka sa Ginoo, mitubag si Boaz. Gipakita mo ang imong labaw pang pagka maunungon sa panimalay ni ining gibuhat mo kaysa gihimo mo ngadto sa imong ugangan. Wala ka mag-apas sa batanong lalaki, dato man siya kon kabos. Ayaw kahadlok day, kay ang tanan didto sa lungsod nasayod nga buutan ka nga pagkababayi. Himuon ko ang tanan mong gipangayo. Matuod gayud nga ako suod nimo nga paryente ug may kaakuhan ako sa pag-atiman kanimo. Apan may tawo nga mas suod pa nga paryente nimo kay kanako. Pabilin dinhi sa tibuok nga gabii og pagkabuntag susihon nato kon kadtong tawhana buot bang mga sawa kanimo. Kon buot siya, maayo apan kon dili, manumpa ako atubangan sa buhing Dios nga ako mga sawa kanimo. Sige balik pagkatulog o pabilin dinhi hangtod sa bungtag. 14. Busa mihigda siya sa tiilan ni Boaz hangtod sa pagkabuntag. Apan mibangon siya sa wala pa mo banag-banag aron dili siya makit-an sa uban kay si Boaz nagsulti man nga kinahanglan wala gayoy masayod nga mihigda siya uban kang Boaz. Si Boaz miingon kaniya, dad-a nga re kanang kupo nga imong gisulob og bukhara. Gibuhat kini ni Ruth o gibubo ni Boaz ang mga 20 kagantang nga sibada og gitabangan niya si Ruth sa pagpas-an niini unya mipauli siya sa lungsod. Miadto siya sa iyang ugangan o giingnan siya, "Kumusta naman anak?" Gisuginlan ni Ruth si Naomi sa tanan nga gihimo ni Boaz kaniya. Miingon si Ruth, gihatag niya kanako kining sibada kay dili siya buot nga mopauli ako nga walay dala. Si Naomi miingon kaniya, paghulat lang anak, hangtod mahibaluan mo ang samputan niini kay dili gayod muhuno si Boaz hangtod nga matino niya kini karong adlaw. So mao kadto ang chapter 3 igsoon. So nanay usa na lang ka chapter no aron mahumanta. So ato jud ning tiwason igsoon kay diri ang pinakanindot nga conclusion or kanang the end sa kinabuhi ni Boaz og ni Ruth, no? Chapter 4, si Boaz nangasawa kang Ruth, no? So mo niyang finale, no? Finally. So ato ang basahon. Ingon diri, si Boaz miadto sa ganghaan sa lungsod og milingkod didto. Niadtong tungura milabay ang labing suod nga paryente ni Elimelech nga gihisgutan
ni Boaz. Giingnan siya ni Boaz, dali nga ri og lingkod, busa miduol siya og milingkod. Unya gitigom ni Boaz ang napulo ka pangulo sa lungsod og giingnan, lingkod kamo diri, og milingkod sila. Unya giingnan niya ang labing suod nga paryente, karon nga nahibalik na si Naomi gikan sa Moab, buot niya nga ibaligya ang uma ni Elimelech nga atong paryente. Og nakahukom ako sa pagsugilon kanimo mahitungod niini. Busa kung gusto ka niini, palita kini sa atubangan niining mga tawo nga naglingkod dinhi og sa mga pangulo sa katawhan. Apan kung wala kay gusto, pahibalua ako kay mas labaw ka man nga may katungod sa pagpalit niini kay kanako. Ang tawo miingon, ako ang mupalit niini. Okay, verse 5. Unya miingon si Boaz, kung paliton nimo ang uma ni Naomi, si Ruth, ang biyuda nga taga Moab, mahimo usab nimong asawa aron nga ang uma magpabilin sa ngalan sa tawo nga namatay. Mitubag ang tawo, kung mao ka na dili ako mupalit sa maong uma, kay tingali unyag dili ako makapanunod sa panulundon. Ikaw na lamang hinuoy palit sa maong uma. Okay, verse 7. Niadtong panahon na mao kini ang kasagaran nga himuon nila didto sa Israel sa higayon nga ibaligya o ibaylo ang usa ka kabtangan. Hubuon sa nagbaligya ang iyang sandalyas ug ihatag ngadto sa mupalit. Sa ingon mapakita sa mga Israelita nga napalit na gayud ang usa ka butang. Busa verse 8, sa pag-ingon sa tawo ngadto kang Boaz, ikaw lamay palit. Gihubo niya ang iyang sandalyas o gihatag kang Boaz. Verse 9, unya miingon si Boaz sa mga pangulo ug sa tanang nagkatigom. Karong adlaw, mga saksi kamong tanan, nga gipalit ko gikan kang Naomi ang tanan nga ilan ni Elimelech, ni Kilion og ni Malon. Labot pa si Ruth nga taga Moab, ang biyuda ni Malon, mahimo na nga akong asawa aron nga ang kabtangan magpabilin sa ngalan sa iyang bana nga namatay ug ang iyang ngalan magpabilin taliwala sa iyang katawhan ug sa lungsod nga iyang natawhan. Mga saksi kamo niini karong adlaw. Ang mga tawo ug ang mga pangulo miingon, oo, mga saksi kami. Himuon sa Ginoo nga kining babayi nga imong maasawa mahisama kang Raquel ug kang Leah nga nanganak og daghan, madato kaunta diha sa Efrata ug mahimong inila diha sa Bethlehem. Hinaot unta nga ang mga anak nga ihatag sa Ginoo kanimo pinaagi niining batan-ong babayi maghimo sa imong panimalay sama sa panimalay ni Perez, ang anak ni Juda ug Tamar. Okay, verse 13. Busa gidala ni Boaz si Ruth sa iyang balay ingon nga iyang asawa ug sa ilang panagtipon gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmabdo si Ruth og nanganak og batang lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babayi, dalaygon ang Ginoo. Gihatagan kaniya karon og apo aron pag-atiman or mag-atiman kanimo. Hinaot unta nga ang bata mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimog bag-ong kinabuhi ug maghatag kanimog kasiguruhan inig katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya nagmahal kanimo ug gihimo niya ang labaw pa sa mahimo sa 7 ka anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata, gigakos o giatiman niya. Ang bata ginganlag ubed sa ilang mga babaeng silingan, mingon sila, nataw alang kang Naomi ang usa ka batang lalaki. Si Obed mao ang amahan ni Jesse, ang amahan ni David. Kini mao ang mga kaliwat ni Perez. Si Perez amahan ni Hezron, si Hezron amahan ni Ram,
Si Ram amahan ni Aminadab, si Aminadab amahan ni Nason, si Nason amahan ni Salmon, si Salmon amahan ni Boaz, si Boaz amahan ni Obed, si Obed amahan ni Jesse, o si Jesse amahan ni David. Amen. So igsoon mao kadto ang kinabuhi ni Ruth, no? From chapter 1 hangtod sa chapter 4. So igsoon, salamat kaayo sa imong pakig-uban kanako. I hope nga naatay na kutlo sa kinabuhi ni Ruth. Ako ang ma-take out, no, or ako ang nakuha nga lesson is kanang pagka mapainubsanon o pagka mainunungon, no? Niunong siya sa iyahang ugangan nga babay. Kay iyang nakita nga wala nay laing mo tabang kang Naomi. Tigulang na si Naomi kay namatay na iyang bana, namatay na iyang mga anak. So kung dili siya mutabang kinsa pa man, no? Ang iyang kasing-kasing igsuon nga luluyon kaayo. And I hope nga ato pud nang buhaton, no? Kung natay makit-an nga tawo nga murag wala na bitay kanang walay bayon ning tabang. Napo dun tay maluluyon nga kasing-kasing nga mutabang sa mga tao. Unya atong nakita, no, sa kinabuhi ni Ruth nga sa dihang iyan ang gihimo, wala siya nag-expect og reward, no? Kung dili ang Ginoo mismo ang nagpadala og reward sa iyaha. Wala siya nag-expect nga maminyo siya usab. Wala siya nag-expect, no, nga dato ang iyang mabana si Boaz. Wala siya nag-expect. Ang iyang gihimo ingon ra siya, ang imong katawan mahimo na akong katawan. Ang imong Dios mahimo na akong Dios. Ug nagpadayon siya nga mingkuyog kang Naomi. So I hope, no, nakita pod, no, magkaroon po tag kasing-kasing kasama kang Ruth, no? So salamat kayo igsoon. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Napanalanginan kay ko ani nga atong pagbasa karon na refresh, no, ang ako ang nahibaluan sa una kang Ruth, no? Kaya ako ma-remember perminting nga nakaminyo ra siya kang Boaz. And so pagbasa nato gikan sa chapter hangtod sa chapter 4, lami kaayo nga paminawon nga ato ang nagikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. So igsoon, salamat kaayo nga nakig-uban ka kanako hangtod sa katapusan sa kinabuhi ni Ruth, and I hope nga magkita na po tag-usab sa sunod higayon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, ang panalangin sa Ginoo magauban kanimo karon og hangtod sa kahangturan. Thank you kaayo. I-share pod palihog kung na kay mga kaila, no? Aron nga makabalo pod sila o mapanalanginan pod sila sa pulong sa Dios. Thank you kaayo, dalaygon ng Dios.